Hi, good morning po sa lahat ng ating mga baby boys and mga baby girls. It's a very beautiful morning. Ayan, of course, driver po ako ngayon dahil magsushoot na naman po kami. Kasama po ang Digos Good Vibes and together with the team Attitude. Ayan, ang Digos Good Vibe main cast, sila talaga ang mga si Wang Waray, si Wang Ising. Sing? Hello, manay. Ayan, kasama ko rin si Lady Boy. So, super happy po kami ngayon. At syempre, samahan niyo po kami sa aming adventure, Team Attitude. So, ano kaya hindi ko, tulungan niyo naman kami mag-suggest kayo ng content para sa amin, guys. So, ubanin ninyo ha. Salamat. Manay Kinita! Hi guys, we are the Hi guys, we are the Team Attitude. Hello, we're the Team Attitude! Ito po kami. At syempre, karon nami hugot para sa tanan o syempre pag ang ana ang kamot Sa mga lalaki diha. wala pa. Pag ana ang kamot pag ana agree na siya, pag ana down. So maghugot-hugot mi karon sa hugot sa Team Attitude. So ang una, Lady Boy. Sa mga lalaki, ang mga ting-ati, ang ngayong number sa bayot, pag humandi ay mangayo lang day gadlon. Attitude! Malalaki mo extra na kinahanglan. Kay kwarta na dyan pa sa bayot. Attitude! Mga lalaki nga, buhay kasong mga lalaki nga gipaasa ko, masulti na ako sa inyo, Team Attitude. Okay, good. Mga lalaki, kapusog mo paasa, Team Attitude. Okay na. Eh sa mga lalaki na i-chat rami kay gusto din sila mag-vlogger. Team Attitude. Basta gwapo. Mga lalaking gusto dako kay mangayo o bayad niya ang ila gamay di kay ito. Oh, okay na. Okay na. Mga lalaki kusog kay maglaming-lambing sa bayot, ang tuyo lang day mangayo sigarilyo. Attitude! Mga lalaki si pangwarta sa bayot, kayata na sa babae. Tama! Bobo! Babae mo yapo na Mga lalaki kusog mangayo nya mas dagko pa amo Mga lalaki invite na mag-inom pero mang-invite mo silang barkada. Ang gwapong barkada. Mga lalaki gusto kay magpasakit. Okay na. mga babae nga malingilog og lalaki, bu. Mga babae na bahog lalaki. Babae ka, bayot me. Babae ka, lalakyan ug nauoy. Mga babae nga ahas. Ang bunalan tamog bunal. Kadali lang, ahas mo ka. Kasi gusto din mo, up or down? Da! Mga bayot kahilig og babae. Si Manay to. Ato. Sa mga babae dira. Singil ako. Sa mga babae dara, okay sila. Pa, kani mga bayutan ni kusugi magpatik-atik, mangungot lang di ay. Sa mga bayot nila nga murag naong nako. Ay, daw ng suwang. Sa mga bayot nga naanay uyab pero mangiki gihapon. Mga bayad niya gihugma silang mga lalaki karon ay kabala ka magburag gyapon mo pohon. Sa mga bayot ko sa mga hataw motor example. Up!
bayot lagi pangwartahan ay kabalaka kay ang bayot. Kwartahan! Sa mga bayan, kaya ako kay muhatag ang kwarta sa lalaki. Kami kauban bayot, takusog man lang kasi nanay uyab. Sa nga bayot lagi pangwartahan ay kabalaka. Kita tanan. Sa mga bayot, nagibulagan pero wala pa ka move on. Team Attitude! Up ba? Down, guys. Up ba? Sa member nga attitude nga ni patulog babae, nara siya. Sila duha. Para siya, oh. Sa mga bayot, si mahilig basketball player. I-play ra mo. Sa mga bayot nga kusog mo sleep. Sa mga bayot, ya dali may gugmang lalaki. Wala, undang. Lugar na po sa mga lalaking daghan og lasang dugos. Digos! Nasumbagan sa imong igagaw, ina lang surigaw. Kung gabi na gani magsugat mo si mo uncle ina lang Bicol. Ni ato kong Jollibee, pagsulod na ako, paggawas ko muna, basta. Kung mag-inom mo sa imong papa, ina lang, tagay tay. Balik ko usab. Ikaw ko sa Jollibee, paggawas na ko, gina ko sa guard, kamigin. Kung malibang ka, ayaw kalimot og ilo-ilo. Makati. Wang ising! City whore. Manay! Nik, babuyan! Kung imong mama, si Nila tawagan lang, Ma, Nila. Minda! Virgin Island. Kung mo biyahe ka, dili ka kabiyahe kung wala kay bag na dala nga na ay ligid. Ang tawag ana, malita. Wala. Kung makita ni mo si Majimbo, ina lang, Cebu. Kung makakita mo og mga lalaki nga daghan og bala sa tiil, buhangin. Darna. Marvel. Marvel. Thank you so much. Thank you so much po. Kapuyan ninyo oy. Subscribe to my channel Wang Waray. So, sir, channel Mrs. Wang. Chocolate Vlogs. Ladyboy Channel. Wang Ising TV, and don't forget to subscribe and click the bell button Wang Ising TV. Joke lang. So thank you so much guys. Sumoto mga kabuang sa Team Attitude. Ano dyan may kabuang-buang guys. Mga daghan may mga maisip-isip, mga malditahay, mga okrayanay. So enjoy. Bawal lang ang negative vibes. Kaya dapat happy and good vibes lang din sa Team Attitude. Once again, yours truly, Manay Kinita. Thank you! Hi guys! So kaganina, padulong nami sa among shooting galore. So ngaron, inaani mi mag-lunch para sa amuang energy, para unya sa amuang Team Attitude Vlogs o mag-guest po ni sa ilahang shoot. Uy, ay ba ang community sige go. So ara guys, andan nami, inaani mi mga on. Pagkaon. Maporta na nang din mo. Oh, ungol. We're eating ungol. Lok, mga talong. Ay, Manay Kinita. Yan. So nag-vlog ni. Ya, bukan lakukan ya, Ais ya. Lagi ya. So mga on ni. Kaon sa mi guys ha. So mga on ta among kaunon karon kay ano jud siya? Basta pagkaon. See you guys. Ay, alala, oh, giak.